Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan. Naunta ang mga katawhan magsunod sa mga pulong sa Ginoo dili sa pulong sa kalibutan nga naghatag og kagubot og panaggubat. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi nga hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kaluwasan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esdras. Si Emperador Dario misugo sa mga gobernador sa lalawigan sa kasadpang bahin sa suba sa Euphrates. Pasagdin ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo ug ang ilang gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan niini kaniadto. Ang inyo hinuong buhaton mao nga hatagan ninyo sila sa ilang suhol sa labing madali ug anha kini kuhaa sa buhis sa inyong lalawigan. Pukanon unta sa Dios si bisan kinsang hari o katawhan nga mangahas pagsupak diin gipaila sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario maoy nagsugo niini busa ipatuman gayud niini. Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudeyo ang templo, sumala sa mga gisaysay ni propeta Hageo ug ni Zacarias nga anak ni Edo. Nahuman nila kini sumala sa sugo sa Dios sa Israel ug ni Sero, ni Dario ug ni Artaherjes mga hari sa Persya. Nahuman pagtukod ang templo sa ikatulong adlaw sa bulan sa Adar sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario. Ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari ug mga Levita ug niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad silag usa ka gatos ka turong baka, duha ka gatos ka turong karnero, upat ka gatos ka kanating karnero, ug napulog duha ka laking kanding, ingon nga halad alang sa sala sa tanang Israelita, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa Israel.
Unya ang mga pari ug mga lebeta ilang gipahiluna sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan sa ilang pag-alagad sa Dios sumala sa nasulat sa basahon ni Moises. Sa ikanapulog upat nga adlaw sa unang bulan, nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo ang gipamihag nga nahiuli na. Nagputli na sila sa ilang kaugalingon ang mga pari ug mga lebeta ug sila hinlo na. Busa giihaw nila ang karnero nga gitagana sa pangilin sa pagsaylo alang sa tanang gipamihag nga nahiuli na, ingon man sa ilang isig kapari ug sa ilang kaugalingon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka siyudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel. Aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarug ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Spirit and life, you have the
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Og may miingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan og mga igsuon, og buot sila makikita kanimo. Miingon sa Hesus kanilang tanan, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Tuo mo dili. Hinay man. Kana naana sa Gospel of John chapter 1 kanang gitawag natog prologue, niingon si San Juan, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Nya niingon din siya, ug ang pulong nahimong tao. Mao na nga kung gusto tang masuod or mahimong connected ni Hesus, dili igo nga mahimo tang biological mother, brothers and sisters sama aning ni as gospel. Di na igo nga makaambitas iyang dugo related ta niya by blood or by race as Jewish mga Israelites. Dili sad igo ang formal relationship with Jesus, kanang atong gitawag og sacramental nga koneksyon sama natong mga binunyagan nga inig humagbunyag mahimo din tang anak sa Ginoo, igsuon ni Kristo. Dili sad igo ang kining atong pagsigig simba. Di ni igo. Unsa magigipangita ni Kristo? Pagtubag niya diri nga niingon ang mga tao, ang imong inahan og mga igsuon na as gawas gusto makigstorya nimo. Ang tubag ni Hesus niingon siya, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Kani inyong pagsimba dinhi, mamati man moron, di ba? Basta wa lang gyud moron mga tug. Ngay ka na be, ing na karon na imong tupad, ing na nakadungog kas gibasa. Sige ko na be, ato ko na mong pangutanon, unsa may gibasa sa first reading, kinsa man tong basahon. Wa na. Hello na. Unsa may gihisgutan sa first reading karon? Wa na. Mao na. Wa gani mo kapasar sa unang requirement, maminaw. Pero kanang pagpaminaw, dili pa gid naigo. Gipares gyud ni Kristo ang duha, maminaw ug magtuman sa pulong sa Dios. Kinsa ganito ang pulong sa Dios? Na, sama mo Si Jesus lagi mao ang pulong sa Dios. Sa ato pa di ay kadtong maminaw ug magtuman sa pulong ni Jesus. Kana siya. Hain man ron ang pulong ni Jesus, iyang gibilin sa simbahan, pinaagi ni San Pedro ug sa mga successors. Kinsa may nagtingog ron nga successor ni San Pedro? Karong gutlo kinsa may nagtingog? Si Father Siano na kay giordinahan ni si Padre Siano aron mosulti o mosabwag padayon
sa pulong sa Dios dinhi sa simbahan. Unsa may gisulting Padre Siano? Palit mog slat. Mo na mo. Unsa mao mo kunay akong gisulti pamalit mog slats. Di ba? Duhanan na ka klase atong slots nga gitawag og donation slots. Ang holy pads para sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9, tag 100 pesos na per slot. Wala lang ko roy update kay ugma na lang ko mo update kay wala pa tay mga online banking. Nya ang sunod nga donation slot nga bag-o na tong gi-introduce ang sa to MEG, Mother Mary's Enriching Graces, para pod na sa atong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong October 5 to 14. October sa October 14, 20,000 ka slots na atong ibaligya nga tag 100 pesos per slot. Unya ang sunod ang investment slot kaning DSAP, Divine sa to Solution and Prosperity, tag 500,000 pesos per slot na siya. Unsa may tumong ana gustos Ginoong ipapalit ng yuta diha skilid. Kining tanan, kining akong gisulting mga slots, unsa man ni siya? Para sa pagtukod sa mga struktura dinhi sa atong simbahan ug sa paghimo sa mga activities nga relihiyoso dinhi sa simbahan, sa manang retreats mga pare ug kaning atong pista segunda patron. Unsa may gisulti sa unang pagbasa? Migamit ang Ginoo sa propeta, migamit ang Ginoo ni Ciro, ni sa tong usa Dario, Artaxerxes, mga hari sa Persia. Unsa may pasultis Ginoo atong higayuna diri aning kaning unang pagbasa nato? Unsa may iyang gisulti diri? Ang Ginoo miingon, pasagdi ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang ilang mga gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan niini. Ang Ginoo de mo sugo gini nga maghimo gitag templo. Ang templo sa Jerusalem giguba to panahon sa exile nila, na exile sila ngadto sa lain-laing nasod dito sa mga Persian kingdoms, ug ang Ginoo mismo misugo sa mga hari nga isulti ninyo nga pabalika sila sa Jerusalem ang mga Hudiyo ug magtukod sila sa templo. Natukod ba wa? Uy, tubag. Wa gid mo maminaw. Purting tukura busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudiyo ang templo, sumala sa mga gisaysay nila ni propeta Hageo ug ni Zacarias. Ana perting tukura ngano man gibutang man sa mga hari nga kamong mga katawhan hain ni nagpuyo ang mga Hudiyo ug Israelita, tabangin ninyo sila, gamita ang inyong buhis nga natigom aron paghatag nila sa ilang gikinahanglan nga mga kwarta o mga materialis. Mao ni karon ingon ang Ginoo, Padre Siano, sulti ragon ng mga kuan, mga katawhan nga nagtuo nako nga ato ning tukoron ang kulumbare. Nya tukoron taning kumbinto sa inyong simbahan. Ako daghan naman natukod ang simbahan na Lord, natukod na gutong kapilinya kanidinhim. Sobra na gud ni 50 milyones ang gasto aning among parokya pagsigi ani og expand og pag-beautify. Di pa na kuwang pa na siya. Dako agyod. Ana, samtang buhi pa ka kay hapit na ra ba ka mamatay. Nakuha mo badi sige paspasan tani. Bitaw mo na mo sigog hisgot o kamatayon kay murag layo ra man tingaling mga 10 years one atingali ko
Pero may na lang na, mutuman mo, di ba? May lingay mo ito pa din na mutuman ka sa pulong sa Ginoo pinaaging padersyano. Hindi ka no? Oh, nga naong ba na nagkusmod lang sa unsam na ang tuman-tuman. Di ba? Bulahan mo kamong maminaw. Mata nalingaw kay kustanan ato niya tong abangan ang susunod na kabanata na ay usa ka tawo nga ming text nako donor po din nato siya sa miaging katong bitang Mother Mary katong pagtukod sa kapilinya no naka-donate po ni siya adto og tag 1,000 man to atong slot ato ni donate siya og 1,000 500 ka slots atong panahon na ba katong kapilinya usa siya sa midonate og 500 ka slots nya tag 1,000 per slot pila may iyang na-donate siya ro sa di mo ka mo kwenta na so lingaw kay kuan niya kay simple ra man gud siya nga pagka-tao ba yano gyud ka nang as in di jud ka katuo ba pero ang iyang gugmas Ginoo murag sobra patingalis iyang bahandi na karon nakadungog sad siya ning atong pagtukod aning kulumbari nga kini ding atong kulumbari kung matukod ni siya mapalit ni natong yuta diha sa kilid matukod ang kulumbari makapatukod ini sa divine mercy nya makapahimo pa gining development dinis parokya additional developments makatabang pagyugdaghang mga parokya nga nagkinahanglan rog tabang hasta sa atong archdiocesan nga problema labi na ng atong utang diha ron sa hospital sa perpetual socor ato sa nang bayaran kun madayon ning projeka dako kay ni siyang impact sa atong kaayuhan labi na dinhi sa ato sang LGU makatabang punta sa paghimo dinhi og mga agianan hasta sa mga drainages daghan kay siya kaayuhan kung mahitabo lipay kayo siya ang siya mutabang sa ko padre nag-text siya nako primero ang yang text palit ko 4 ka slots sa sa DSAP nga nagkatawa ko niya nako 4 kay bao baka ni siya siyang iya baka gikwenta og tagpila ning kuan kay bao kung nakadonate siya adtong 500,000 ako nahibaw baka ni siya nga kada slot ani tag 500,000 man ni nya pagkasunod na sang adlaw ningon na siya ay dili lang di ay upat oy akong himuong napo nako mura man siya komedya sus kay kagahapon iya namang yung gipada ang 4 ka slot pila man ang 4 ka slot oh ni text siya nanas imong bangko pa der tan-awa akong gitanaw tuag yun niya ingon din siya nga ay ako lang din himuong 14 oy karon ko no karon atong iyampo di pa to siya mamatay karon ko no iyang ihatag ang napo kaslats nahatag naman niyang 4 ihatag niyang napo muna yung nako abangan ang susunod na kabanata kung mahatag bagyod why daghang kuti-kuti wa mag-ingon hain ang investment agreement unya wa niya analyze ang investment agreement nga uy unsa man ni dili pareha diha ba nga duna say nanganha nang inquire daghan kay pangutana daghan kayog security kani di ba kuan kani di ba kuan maayon tay nani man nya mura bag pilay paliton usara ka slot galisod pagani ni ano ni palit og 14 ka slot atag diretso nya gipakapinan pa niyang text nako padre hinaot unta makatabang na nga mapalit ginang yuta diha sa kilid nako dili gini ingong makatabang portig yung dakuang tabang ani sus kanindot unta no kun ang ato rong mga parishioners kamo ba o mga online parishioners mo isip unta mo nga kining akong gisulti nga kani mga slots awhag ni sa Ginoo sama sa pag-awhag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan ang niawhag pagyud ang gigamit pagyud Ginoo kato mga hari sa Persia dili pagyud to mga magtotoo karon ang nag-awhag ninyo pari ni nga atong katolikong pari
Nya di pa gyud mo motuo, perti gyud ninyong buangan. Di na gyud mo related sa Ginoo. Di ba? Nanuo man ganito mga dili magtotoo, nagiauhag sa Ginoo ang mga katawhan nga mosuporta pagtukod sa templo sa mga Israelita nga ilang mga bihag, ilang mga ulipon. Nituo magay sila nga di gito mga magtotoo ang nagsulti. Kini pa bang paria nga sa tanaw nyo na ko magtotoo ko dili. Magtotoo ko sabi mo sagdi lang ko nang ginagmay na to diyang sipyat kamo sa no, sige ragin mong tanaw sa tong sipyat na masakoy sipyat gamay pero tuo magigtas Ginoo. Bitaw mga igsoon, klaro kaayo nga ang Ginoo nag-awhag nato karong panahon na. Nganong karon man yung panahon na naghimo ta aning medyo katingalahan nga mga proyekto. Wap ani og matuman ning atong project unprecedented ni dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo. Nga dunay project nga ingon ani kadako, dunay parokya nga naghimo ni ining maong mga proyekto nga makatabang dili lang sa parokya kundi dili sa Archdiocese ug sa other parishes outside the diocese na natay gitabangan dito sa Hulo, sa Masbati, sa Maasin, nakatabang na ta dito. Kita pa'y naghimo ana, dili ni pagpagarbo, gigamit lang tas Ginoo karon. Nya, I hope mutabang mo ani. Wa ko namugos ha, pero klaro kay Ingos Kristo, kinsa magitinuod na kong inahan og mga igsoon. Kana ra gyung naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Kining usa nato ka online parishioner, dili ni nato territorial parishioner ha. Kining nipalit og 14 ka slots. Usa ni katawo nga naningkamot nga maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Hibaw kung risgo kay niyang gibuhat in terms of finances, pero para niya dili na risgo basta para sa Ginoo. Insaw niya gastoon ang padersiano, wa ra ba mo'y gipirmahan, wa ra ba na ginotaryo, ingon sa na siyang una-una, basta para na nas Ginoo. Kanindot ana no? Gigolero ninyo sa inyo. Ug naa mo dito'y 500,000 i-donate dayon na dinhi. Adi man na donate, investment man na, tagaan man na natog 25% per annum nga interest. Pero kana atong interest, sukli-sukli lang sa nas atong kalipay, expression of joy. Kung mo palit mo ko sa kaslat, kay kung mahimo manggod na diha, dako kay na siya ikatabang. Nya mo na kamo sang mutabang, tagaan mo gamay nga pahalipay. Pero pwede ra go nag-ingno ninyo, Pader simbahan man ni among gikuanan, di lang sa namo dawaton, pagkanindot. Di ba? Nganong imo pa man ang dawaton ug wa ka magkinahanglan, pero namo siya nagkinahanglan kay para sa apod-apod sa iyang mga giatiman. Mao nang duna sa toy daghan sang nisaad. Ni maka-enjoy sa ta, di man sana siya sala kung tagaan nato anang maong interest. Di man sana sala kung inyo nang dawaton kay nakahatag masan mo og dako kayong contribution kada slot nga inyong paliton. Nako lang ning gipasabot kay daghan kay kalihukan sa simbahan nga nawa lang sa atong hunahuna tungod kay wa ta motuo nga ang Ginoo mo'y nag-awhag nato ni ining pagtukod og mga buildings o paghimog activity. Unsa may activity nga gipahimo sa Ginoo human natukod ang ilang templo sa Jerusalem. Dako kayong activity. Mura sa atong segunda patron tingali nga pista. Tanawa ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari o sa mga libita o niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad sila usa ka gatos katurong baka. Suna nga nang usa ka gatos katurong baka. Imagine kung ano ninyo atubangas templo. Ang ilang templo, kanit tingali times 5 siguro ning gidakon ato ilang templo kay dakong to kayo. Anhada sa atong ground, usa ka gatos katurong baka, duha ka gatos katurong karnero, upat ka gatos kanating karnero, ug napulog duha kalaking kanding. Pagkadako ang hikaya gyud. Anong ipangduka mo diha? Hikay na ni. Sa to pa.
Sa ato pa, nga nang magpista ta, nga magslat-slata, kaning mag-retreat ang mga pari, mga activities kini. So ang ipahimo des Ginoo, buildings and events. Importante kay nas Ginoo basta nakasentro sa pagpalambo, sa pagtuo ug sa atong relasyon niya. Ug mao nay makapahimo natong mga inahan ug igsuon ni Kristo. Nagi katapusang lingi. Ingna imong tupad, gusto kang maigsuon ni Kristo? Lingi away na gusto kang maigsuon? Ingna palit nagsalat. Karong adlaw mao na makapaigsuon nato. Palit dayon. Unya unsa may resulta? Mga lipay gitang tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Gahapon diri ni Ari, pag-abot gyud diri, gakos din siya nako kay tuwa siya sa gawas. Ako lang sanggi gakos-gakos gamay. Gakos man. Nya hilak dayon siya. Siya sus pader. Kuan jud kay kunimo pader, sige jud kog follow niya, sige jud kog palit og slot. Hikap rin sa mga bangko. Ndot gid pader kanindot niya nakita gid ako pader ang akong kanang ang among gidunit ba ingon siya nako. Oh gigamit kina nako tanan diri oy. Lipay kay silang muanhi dinhi. Ana. Mo lang sakto gina. Nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa San Vicente Ferrer, Paris, Liloan. Ni adto sa silang kapilinya, purti kuno nilang halok-halok dito gyud sa lugar kit nakapalit jud ko ani, nakapalit ko ani. Pero kamo manganhi dinhi wa gyud kapalit og slot. Kamo mo adto sa kapilinya wa gyud kapalit og slot. Na minus kay mo kalipay. Ginay manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang mensahe ni Jesus sa Ebanghelyo o ang iyang mismong kinabuhi mao'y atong giya unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa Ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios, sulod ka nato pinaagi sa atong pagpuyo niini, diha sa matag adlaw nga kahimtang sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa walay pagkapalong nga kahayag ug sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoo, himua kaming takos nga mahisakop sa imong banay,
Dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo sa diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy dawata ang among mga halad og himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father Jen Herrera. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. Lord, fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay iya man ang Ginoo, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mangluhod. Prayer for the National Retreat of Priests. Tanan, loving Father, you sent your Son, our Lord, to be our good shepherd, sealing his selfless love for the flock by offering his very own life for our salvation. Guide and direct our priests, whom you called and sent to serve in our midst. We implore you to bless all our priests as they journey through these significant days of encountering the Beloved.
May these days be filled with your grace so that they may continue to live out and sustain their vocation. Touch the souls of your faithful people. Imitate Christ, whose presence we continually experienced, and become instruments of your divine grace. May they constantly grow and become the priests and shepherds in your mold, fully human in their weaknesses, and yet able to guide us on the path of holiness. May you lead us through our priests as we journey in this world. May fruits of these days of renewal abound in the days to come for your greatest glory and for the life of your church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. Saint John Mary Vianney. Pray for us. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine happiness. Diyos nun nga kalipay. Pero mahitabo ra ni kung muapil gid ta sa mga awhag sa Ginoo sa pagsuporta sa simbahan, sa mga pagtukod o sa mga events. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sa kaning. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.